Unom ka mga garbo sa Sugbo ang nakakuha og bagong record isip labing unang mga Pinoy na nakalampo sa usa sa labing taas nga trekking spot sa tibuok kalibutan. Samtang usa ka Nepalese mountaineer ang nanawagang magpakabana sa pagpanglimpyo sa Mount Everest. Sayra nato pinagi sa report ni Orchids Lapingkaw. Ready, set, bike. Mao kini ang makapahingang dalan sa Nepal. Daghang mga outdoor enthusiast ang nangandoy nga makabisita sa maong nasod gumikan sa kaanindot nga mga lugar ug tungod sa challenging kahabog sa bukid nga haum alang sa bikepackers. Pipila sa mga mibisita ang unom ka mga Subuanong bikers nga sila si Larry Honorides, ang team leader sa grupo, Kekil Honorides, Ryan Sedon, Sherwin Roy Ngoho, Romeo Gilbert Dano ug Clark Vincent Ponla. Naangko nila ang record nga labing unang mga Pinoy nga nakatapos sa Annapurna Circuit, Turang Lapas ug tibuok circuit sa Pokhara sud sa katursig adlaw nga bikepacking expedition. Nagsugod sila niadtong Mayo 18 ug natapos ang ilang expedition niadtong Mayo 31 ning tuiga. Ang ilang kalampusan nagpakita lamang kini kung unsa ka maisugod ang mga Pilipino pagbuntog sa mga kalisod nga magian sa kinabuhi. Kita tagsa man tayong mga adventure sa kinabuhi. Kung imo bikepacking, hiking, ano na, sinon sa mga basta hopefully na-inspire mo nga to follow your own adventures. Samtang moabot sa 200 ka kilo nga mga basura ang nakuha sa usa ka Nepalese mountaineer ug Everest trekker guide nga si Tensi Sherpa. Gipakita ni Tensi Sherpa sa iyang social media post nga lakip sa ilang mga nakuhang basura gikan sa Fort Camp Station sa South Col mao ang mga kutsara, sapatos, sleeping bags ug uban pa. Giyawag usab niini ang gobyerno pagsilod sa mga kumpanya nga magbilin og mga basura sa kabukiran. Uban ni Clans Gabutin, ako si Orchids Lapingkaw, GMA Regional TV Live.